Usa ka landing craft tank may bangka sa seawall sa Caubian Island kagdihang kadlawon at tulo sa pagkuso-kuso sa Super Typhoon Uwan sa nasud. Siluan Merundina sa report. Pasado alas 3 kaganihang kadlawon, gipukaw na lang si Caubian Barangay Councilor Kathy Meyers sa iyang pag-umangkon nga may nagbabag ng barko haduol sa ilang panimay. Dihang ilang gisusi, ang LCT Golden Star 7 di ay kini nga una nang nasangad niadtong tuig 2021 atol sa bagyong Odette sa tunga-tunga sa kadagatan nga nag-iway sa Nasingin Island ug Pandanon Island sa Bohol. Hangtod karon wala pa nakuha. Ug kay kusog ang hangin kagahapon dala sa Super Typhoon Uwan ug nadunganan pa sa pagdago sa bawod, hinungdan nga napadpad kini sa isla sa Caubian. Abi na mo ari sa amo adyon mo mahagsa ari madas makuan ba ari siya madakdak. So mura na kong nagkuan nga magbakwit na lang ang uban nga maigo dito kay daghan sa jud kay pambot good nga maapil jud niya aginod ba kung mo padayon jud to ang iyang rumbo. Mato ni Council Mayors, maayo na lang kay wa ni ini naigo ang mga motor bangka nga gihikling sa sitio Kasadpan ni adtong higayuna. Ug wa usab maigo ang mga fish pens sa mga mananagat sa naasoy isla. Wala raw sa mga corals habig sa sitio Kasadpan. Apan nakamugna og kadaot sa seawall ang pagkapadpad sa maong landing craft tank. Ang seawall nga katong city project nga katong nag-viral ni Kugtong mao jud to siya na damage jud. Nabuak lang siya ang kanang sa may front sa kuan dito siya nasay. Dito siya na duck jud siya dito ba. Pero gamay lang siya pero gamay lang siya pero kung wala pa tong seawall adto jud to hagsak sa kabalayan jud. Gisusi na sa taga Cebu Coast Guard ang dapit ug matod sa ilang tigpamaba wala hinuon nakamugna og oil spill ang hitabo. Apan nabalaka si Council Mayors sa ilang kahimtang sa isla kun magpabilin paghihapon ang maong landing craft tank sa ilang dapit nga way tagduma nga mosusi ni ini ilabi na kay padayon panilang na sinati ang kusog nga hapak sa hangin ug dagkong bawd. So among klarohon dito kung i-confirm namo kung na ba sila schedule nga ila ni i-pull out diri kay kuyo pod makakuan pod ni makakabalaka makahatag pug kabalaka diri sa taga Sidlakan ba kay di nato hibaw-an mo saka na pong tubig kay tonight biya 1.9 na pud biya. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Bisdak.